Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Almira, adani ading mo. Ur-urayin na ka Jerwarty office. Paspastera ka, madi naman. Ne, apay nga nga imay diti opisina abigbigan. Ada siguro importante nga ibaganakan ka, ah? Ala, sikaman pay laang nga rod dito itain nakasaritan. O sige, siyak pay lang ti makaamo ka dagiti kliyentem. Bong, apay? Mana, pautangan naman pa iti kwartam. Kinsenas laang idinaminsan nga aldaw. Awan kwartamon? Amumat naman ulang ti sweldok. Mano ti kasapulam? Pangkan ko lang itangal daw, mana. Una yan ang nakakaasi ti biyag mo. Tawan paggatang mo iti kanam. Limos mo na kanyak jitid mo, mana. Di ka man agsaoy iti kasta. Adtoy. Limagasot. Umanay mo't siguro daytan. Agyawan ak manang. Anayo mo na sa ngaribo. Anya, nagadun. Kaasi ak ngarod manang. Imbagkan ka tadakkel ti sweldo mi dito yung kapitolyo. Social worker ko naman. Sige, nayuna kun iti limagasot. Hay, tila siguro ngamin gatgatangom. Saan mo't amanang? Makan lang ti gatgatangag. Kan siyempre, jay pang gasolina kiti motor ko ngay. Ala, ingka nga rudan tani, ado pa'y taramida. Agyaman ak manang. Agyaman ak itinted mo kwarta. Baro ka di pa di kamsat mo? Wan, baro pa'y. Jakman ang muno apay asaan ang mga sawa? Siguro, napili. Sapay kumata saan pa'y ang mga asawa. Tani, kurang pa'y jesweldo na tapno suportaran na tibagina. Apay, anya ka di trabaho na? Pasaray ag construction, pasaray ag karpintero. Saan ang nagadalakas kan ka? Ay na, pinagadal dagiti naganak mi, di si bibiyag pa'y day di tatang mi. Ngam, naibarkada mo ngamin, puro rugi ti kurso na. Aging gaapin musay ni tatang mi, nga awan nalpas na apulos. Kasta ka di? Wan, kasta tinapasamak. Kat ita, uray kayat ko apag-eskwelaan. Saan naman na kayat? Lakay ka noon na yun. Anda aya mo tilinakayan iti panagadal, kat awan. Mas kay kayat nanti agtrabaho ngam agadal. Apay, pangalalaam iti igat-gatang mo iti arak. Katawan mo ten trabaho. Saan man na tila damdamagam abakat? Sayang jay trabaho, manak ko. Nagikat-kakit din. Nagikata kaya? Inikata. Di ka makawaawat na bakita? Kasano asaan na ka nga ikatan? Kadbartag kamot nga main. Usandak akayat? Saan lang Imbag kumaa, no agkita ka iti sabali a pagtrabahwam. Wan, manggitak. Sumardeng ka dito na sumanaw. Nay, anya day ta itang-tangad mo. Awan bibiyang mga bakit? Ay, iarak mo't day ta. Uray ka di dito'y balay. Iyawin mo pa'y day ta arak mo. Sumardeng kan ko na nakangiwat ka bakit? May magabigat mo manaw? Si kamat gayam bong. Agtugaw ka. Agyawan ak manaw. Kumusta nga? Awan trabaho ak tatama. Saan nga kung construction? Nalpasan na manaw. Iso ang bayaga ko ni standby. Agpatulong ako makin ka. Agbiro kiti trabaho. Anya trabaho tigayat mo?
Sana agpili-pili manong. Mabalinak, uraanyak lang siya trabaho. Ada ka sa pulan mi dito yung office. Janitor, kayat mo na ita. Uwan manong, kabailak na ita. Sige, kasaritak di chief mi asikan ti alain na janitor. Nabayag pa kanti ita posisyon kahit. Ay na, agyamalak manong. Awanan ti makasangong agluto ka data dito'y balay. Iso nga gurder talangan iti pangrabi ita. Bakit? Wanan alakay, tani nabanugak mo't ang nagtrabaho. Aywan gayam. At dan na alam niya janitor mi. Saan ka di anabayag ng agbirbirok di opisina yu iti janitor? Wen, kit ita, nakahala kamin. Kit amam nakasinaw. Oh, hapayakas ta ti isam mo. Ni ading mo abong tinaalam niya janitor mi. Anya? Ni Bong? Wen, imay mo ti opisina mi. Nagturudan? Kano permi ama nagbabain day di atao? Siyak ti kinasarita na. Iso siyak mo't lang tinang i-recomenday di chief mi. Inaprobaranda mo't adagos. Imbag man tadan trabaho na. Naibaga na mo't lang ang kanyak ng awanin trabaho na. San mo't una yan narigat ti trabaho yung office mi. Masapol lang untay masumrag. Kun siyempre, nasingpay. Kun naanos, nagagay. Maragsakan lakit din inanang, tadan trabaho ti paborito ng anak. Nakaluto kan? Amumat, anagbuntog ako nga agungun ay anak ko. Sa anak pa'y anak kaluto iti sidaan. Ay, nagpayag kan ngagluto ay. Mabisina kon. Sika man laang ang timang luto iti natang anak ko. Natang? Asino ti pagsidang iti natang? Siyak? Isulaang mati adda asidaan. Mapanak mang tiliw iti manok. Taiso ti parchik asidag. Babasit pa'y laang dagiti tarakan ko amanok. Nakutong da. Kasanaw kat din ak matulungan amang pakan kadakwada. Basta, mapanak mang tiliw. Uray man pa'y tarakan mo. Awan bibiyang ko. Dito'y kagaya man opisina ni Manong mong agtrab-trabaho, Bong. Huwag mo na. Janiturak lang. Uy, saan mo alalaangan day ta? Tauray janitor ka lang. Dakkel ti maitulong mo. Huwag mo na. Alain na kon. Di magasak lang dito opisina ni Manong mo tao may kakitaan. Ewan gayam, kumusta ni Nanang? Nasayat mo't manang. Mapankuntumanan ikan iti kwarta na. Itid mo lang kanyak. Tas siya kung timang tidkin ko na. Siyakton, tapambarak amang pasyarkan ko na. Huwag manang, siyak ton timang tid. Kasapulan na gayam ti agas na ita. Isugayam ti bagbaga na agatangag. Kasta ka di. Sige, itad kun kan ka ti kwarta na. Kat igatangam to iti agas na, ha? Huwag manang. O may minto pasyaran kini Manong mo, inton addawayami. Nanang! Lukata mo na tirinaw! Nagbuisit ka na bakit? Parang nagpeg mo ang lukatan tirinaw ya. Itayak pa lang nagtuktok-tok ah! Ang bumbot anabayaga kun amag na. Ay na anak ko, nabarbartag ka man. Awan bibiyang mo! Inururay ka nga agawid. Anya ti orasan. Pumarbangunan. Abay, nagkurang aming king ka nga orayan na, ha? Di na ka di pagdandanagan, anak ko. Tatakas kanyak tagdandanag. Amumot, abakot akon. King ka maturugan, ah? At dapay trabahong intong bigat. Iso ang maturog ka kuman. Inyornos ko ungi pagturugam.
Hello, Lakay. Aping imawag ka? Ay, imawagak, tanibong. Manon nga daw asa nasimsimrak iti trabaho na, bakit? Anya, taapay asaan asimsimrak. Kit itatasimrak, naparpartag. Nakaturog mo na di pagitultulinan na iti paglinis na. Anya, ay unay matdaytan. Ay, mababayinak ka ni Chief May. Yakam mo niya di bagakin kwa na. Sapay siyak pa tinang irekomendakin kwa na. Tapayaw ko kit nga ron. Ay, kababain at talaga, Lakay. Ala bakit? Di talang di may bagak. Pagawidin siguro ni Chief May. Yakam mo no pastragan na pa'y. Tanay, nakainom masimrag. Anya? Wow! Malas kayo! Malas kayo amin itibiyag ko! Ay, nanakaw. Saan mo matabar sa akin aday tatawa? Nay, nabuong-buong dalang arudan. Oray siga bagad! Malas kamat! Awan sirbin! Ay, saan ko ba matakas ti panagsasaumanak ko? Agtangsit ka pa lang. Sumardin ka man dita. Apay, ayan. Anya ti pagbarbar ka kamanaan. Naikata nga ron dito trabaho. Apay nga inikat na ka. Kunak man, opisina ni bayaw mo yung pagtrab-trabakwam. Inikat na nga ronan. Ika man lang maturugan. Sigod ka no magaya mamamartek ni pong akabsat mo, bakit? Nagkunay ti dayta. Adaw tinagdamaga. Bisyo na kanugayam ti arak. Kasta ka di? Tinasayat, mapamubisitahin ni nanang mo. Tagdamag ka kingkwana. Talaga aday ta ti plano nga ramidan, Lakay. Ang mga no baybayan na pa yun ni nanang mo akabalay na. Narigatan. Nakalive ka matinton bigat. Juan, tamapan ko bisitaan ni nanang ko. Nasaya atay ta planom. Manon abulan asaan ko anakit-kita. O sige, sakto pa ilang ti makamo kadagiti kliyente. Ado ti trabaho dito yung office. Yung adada ka sa pulan abisitaak ni nanang ko. Ay, awadan jay kakay suna kwartak ngay duldulin ko. Inalamanan siguro ni Bao nga inom iti arak. Kano nga taya ngagbalbaliw na jay nga anak ko. Nay, adda tao. Ay, ayan nandiyan sa rukod ko. Tapno na parparta kakamapan mangilukat ijay daw. Ay, hindi ito'y gayam. Mabit lang. Nasaya at mahantan na kaumay ka. Nag-day umak, tapno umay ka bisitaan nanang. Ay, umunag ka. Di mo ikatan day ta sapatos mo, tanarugit mo't laang day to balay. Di akon ka ba ti aglinay sa nakaw. Wan nga rod, saanan akas idi ang nagsilang kidatar, tainal daw mo alam lampason. Ay, nibungay. Ay na, nagsapa mo't arimuar. Jakpay kit din nariingan. Nagdaanan da ito'y balay. Abot-abot pa yun da ita diding. Apay, dila masango ni Bong ang matarimaan da ita. Adamot oras na aya. Adda ginatang ko apag sasangwan tayo amakan, nanang. Awan mo't nga rod ni Bong anak ko. Santan nga orayan, umunatan amangan. Ado, ti pagtungtungan ta, nanang.
Nabayag asan ka nga may bimbisi ka kininanang mo, Almira? Wan nga rod, Uncle. Adun ti ba nagadi mo mo? Kas kumaitian niya, Uncle. Ninanang mo, kas makita mo, kimutungan, kin marigatan ng amag na. Nagpartak ti panagkapsot na. Bakit nga minan? Wan nga rod, Uncle. Maasyanak kininanang. Ang ibilbilin ko mat kinibong. Nibong ti konam. Gano'y bagbaga na giti kaaruban nito. Ngagpigpigirgirin. No saan ang makainom itarak. Anya? No saan na ang madawatan ni nanang yaw. Apaan na day tabakit. Namin anon ang nagwalwala di tabalayo. Iso a buong dagiti tawa. Kas kada abot-abot dagita didingyo. Nadlaw ko nga rod day ta, Uncle. Naranggas ni Bong kininanang yaw. No saan ngay kaninanang yaw iti kwarta. Takawan na ni nanang yaw. Anya? Dayta tipod na wanas ka na mamuam kanakan. Kasla alin taday takabsat mo. No naalanan ti kay kayat na pumanawan. Kan manong aldawas ang nagpakpakita. No naibos na di tinakaw na kwarta. Ang sublay kat aramidin naman ang. Agyaman nak, Uncle, iti panang ibagam kadagita kanya. Tadyak amo tipod no amapaspasama. Itatamumong. Sabay ko ma. Tamangaramid ka itiwagas. Tapno matulungam ni nanang yaw. Masyanak unay kang kuwana. Nay, apay ngay. Ikabkabil mo butan di tabagdag iti pagananay kaw, anak kaw. Pumanaw kan dito inanang. Anya, kasanun ti kabsat mo. Panawa mun, awan mo't lati asinakan ka. Agpudno ka man nanang. Ititid na mailakadikan ka dagiti kwarta apapaitid ko kan kwa na aparakan ka. Ay, kaya't asawan day ta. Asaan na nga ititid kan ka. Taygat-gatang na iti arak. Manun at trabaho ti simrakan na. Ngam kanayon ang maikat gapo iti bisyo na. Kastamot lang ang tinapasamak iti opisina dalakay ko ang nagtrabahuan na. Ay, kaasimot ti kabsat maunuawan kadwa na dito oy. Mas kaasi ka nanang. Iso asumurot kan kanyak. Agyan kan ije balay mi. Ijay, awan ti alinta a peste iti biyag mo. Anggal! Apay nga, awan matan ti tao dito balay me. Anggal, apay nga itakalang ang nagawag. Imay inalan ni manang mo Almira ni nanang yaw. Apay nga, asin ti kadwak dito balay me. Kasapulam ti kadwa, wano kasapulam ti ibaon-baon mo. Ay, dawatam iti kwarta nga igatang mo iti arak lang ni nanang yaw, isungay nalan ni manang maun. Yang kulmoy, panag ko na, saan ang agsubli ni nanang mo dito balayaw? Kaasi lang ni nanang yaw, kaasi mo ngamin, ti pampamayam iti inam. Ado dagiti rumbang atulungan nga agkasapulan. Ngam addamat dagiti saan arumbang atulungan. Taisudat ti alinta. At ti ammo dalaang kat agdependar iti padada a tao. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.